tropa di wing van ni bangga kuno ning wing van magigalas naghunong nga traktor dito sa lungsod sa Tuburan. Depos June 14. XFM Police Report. Police Report. Iaso sa kawing van ang ibangga dito sa lain nga truck nga naghunong. Nahitabo niya alas 5 sa kadlawon dito sa may National Highway sa Barangay Putat, lungsod sa Tuburan. Sa investigasyon sa kapulisan, alambigit nini kining usa ka Fusco wing van truck ug usa ka huwo sa ino truck tractor nga adunay trailer. Ang unang kasakyanan gimaniho kini ni kining wing van gimaniho usab ni Matia Zamora Villarito Jr. 32 anyos katagatabunog Talisay. Giingong nagpundo kini daplin sa dalan, nagparking ni tungod kay giingog na abirya ang makina nini. Samtang kining huwo sa ino truck gimaniho usab ni Johnny Impiales Crayop, 35 anyos, residente na sa Barangay Palataran, lungsod sa San Fernando, Cebu, kargado ni nining mga sinako nga mga semento nga padungunta ngadto sa Bacolod City. Sa report sa kapulisan kapag abot sa mga dapit sa mga insidente, misuway og likay kining driver sa wing van, mibalhin ni sa pikas linya, mi overtake apan wa ni mamatik di nga aduna di ay ni nagpark nga gining na abirya nga traktor nga truck tungod dinhi mibangga ni sa tubang ang bahin sa mga sakyanan nga resulta sa pagkagusbat nining duha ka mga sakyanan. Hinuon matud pa sa kapulisan nga wa hinuoy naangon nining duha ka mga driver sa atol nining nga panagbang. Human sa mong insidente gidala kining duha ka mga partido sa istasyon sa kapulisan o atol sa dialog nga gipaygayon na tubangan sa kapulisan. Nagkasabot ra hinuon ning duha ka mga habig nga ilan lang kabuto ng kining settlement. May pasalig usab kining driver sa wing van nga siya ang mo asikaso bugasto sa pagpaayo sa nadaot nini nga nabanggaan niya kining tractor truck ngadto sa repair shop. Mga katropa, yung kalimot pagtumarog Santon Vitamin C, ang alkaline ka Vitamin C. Alang sa kay usang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June 14, XFM. XFM. Santon Vitamin C. Mabibili sa lahat ng mga butika nationwide.